Mayong hapon. Nay, nagpa-deliver diri bugas? Para sa inyo, ha? Ay? Oo. Isa may nag-order, ane? Yung anak na order, ane? O, unom siya ka 25 kilos na bugas. 6,000. Diri, kawaon sa inyo ng bayan. Napadala daw siya diri. Wala ko nabayaran, te. Diri man daw kapit sa swerte, God. Kaya dalaon daw ninyo dito sa magpet. Saan ka dito inyong baryo dito? Salab, barangay Salab. Oo. Saan man eh? Natod naman gud namo, na-out na sa bodega ba? Sa bugasan. Mananawa mo ko kay Baluan na. Wag ko kay Baluan na. Kaya nga, roman ko siya nga. Hindi ako pa. Palit ko bugas. Oo. Kaya nagpadala man daw dire. Padala kwarta? Wala nagpadala kwarta dire? Ay kaya nagsabot mong good mi nga karon ipahato daw ang bugas dire kay moadto daw mo. Tapos dire daw kaon bayad kay napadala daw siya. Kasi kay ate, isa daw ingon yung moadto dire. Mukhang bugas. Okay, wa ko manggod bayri god. 6,000 siya tanan. Kaunti ano. Na-out na magod sa bodega, makasabaan mi ba? Ah, sige. Pa-receive na sa niya. Tawagan na to, makontak man, no? Mga manghod mo, magulang. Manghod. Ah, sige. Diri, diri, receive lang ng bugas. Maliog lang, eh. Sige lang. Ato lang to tawagan. Diri, rebre, hayra na, okay. Nadang bugas. Okay. Sige, sige. Surprise! Happy anniversary! Joke lang. Dire. Alite, dua mo. Oy, lako si Uncle. Dito, tapat niya. Oy, grabe no, 30 years na gyud. Oh, emotional si ate, oh. Walay bayro nun, ha? Joke lang. Amo pa na kwarta, oh. Amoy sa ismil do, ha? 30 years. Apil man sa tagahilak, oy. Okay. Pinangga mo, no? Pinangga kayo mo sa inyong anak. Oh, 3,000 na ay 3,000. Grabe, congratulations sa inyong duha nga. No, sa kasakit o sa kalipay na naabot na gyud og 30 ka tuig. Sige. Anak day kamuhatag day ko. Oo, pinangga god. Apil man tagka ilak oy. Sige lang. Naa siya ay mensahe sa inyohang duha. Una sa tanan, gusto ko magpasalamat sa Ginoo nga kamo ang nahimo namo nga mga ginikanan. Kay usa mo sa mga ginikanan nga maayo mo dala og pamilya, gikan pa man sa una hangtod karon. Wala mo nagkulang kanamo nga mga anak sa pagtudlo sa maayong pamatasan. Happy wedding anniversary ninyo ma ug papa. Makita mo namo nga healthy kanunay og safe og malipayon, okay na kaayo mi. Padayon lang sa pagpangalagad sa Ginoo og amping mo always. Kining akong surprise sa inyo ha. Simple ra kaayo ni puhon, kaluy-an ta sa Ginoo, mas sobra paani. Gusto sad nako nga mga namo nga mga anak ninyo nga ma-experience ninyo ang ingani nga moment. Pahalag simple lang, basta malipay mo. Ampo lang ta permi sa Ginoo nga di ta niya pasagdan kanunay og amping mo always. God is good all the time. Again, Mama, Papa, happy 30th wedding anniversary. And more years to celebrate sa wedding anniversary ninyo pohon. Keep safe always and God bless to us. Thank you. We love you, Mama and Papa. Surprise from Lori May og sa akong mga igsuon gikan sa Riyadh, Saudi Arabia. Oy, ang surprise gikan ba sa Saudi, no? Gikan sa inyong mga anak.
para ikaw mo ta. Oy. Naunahon yun. Sige. Yeah. Mga ayo, Meg, mensahe ni mo sa imong anak. Sa ila tanan. Labi na gito nga sa Saudi. Langgat ang mga anak ako. Ikaw po diya sa iyong lugar. Ang yun. Ako po na tinayong na ako kita sa imong ipanghatag na mo dahil pasalamat na yamo salamat kayo sa inyo mga grasyang ihatag sa mga salamat kayo mga anak kanan ako mga anak sila pito pinaning gamay Grabe nakapito dai mo. pito Inyo ha pa ni? Oy, cute. salamat yung kayo sarili Katawa na. akong mga anak kat Nasubo siya kay nangilak si mama. salamat po kayo Oy. ang pagkanunay niya ampun kas Ginoo kay para ginaatong kabay Oo. Amen. salamat Okay. Sige si ate. Day, salamat din kayo sa imong gas mo tarata ko akong gikuha ginikanan. Tanan anak na po uutan. Na Wow. pinaninihan ni Day na sa layo. Salamat kayo. Wow. Kinagihan ko sa kalayo kami nga. Single pa to siya. So, kayo kadat ko. Single pa to siya. ayun sumbagan naman Oh. Okay. Ilak raman si mama kay sa kalipay man na no. Sa pising mo din Day. Oh. Hangtod po sa imong kong paningkamot. Ambing lang yun kanunay na ang Ginoo magumas kanunay kanato. Amen. Okay, sige. Dungan mo blow para ano, more anniversary to celebrate pa. Sige, apil baby oh. Blow na baby, blow. Yehey! Malakpakan si mama at si papa. Oy. Wow. Happy anniversary sa inyo duhate. Oo. Og ipadala mo sa imong anak og dako kay nga tidiber kay para inig gagabi ino na ay lami kitandayan ba. Nya nalipay ta ka sa iyang gipadala. salamat wag mo kay balongan ani pudi ay salamat po kayo Way kabutangan sa kalipay. Okay. salamat po kayo Labang kagahom sa Oo. imong paningkamot. na naman dahil ni naabot naman dahil ni dili wag ko kay pabila ko bukas sa kuan kay kuway bukas lung abot balay duha na dito kalong agad Oh, magpalit na lang niya no kay na may kwarta no. Okay. Sige, ya, kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Dito unta ni patod sa inyong anak sa lab, pero ana siya ka medyo bigado daw ang dalan. So, mao nagkamo na lang ipababa dire. O salamat mino nga kami ang napili ni Ma'am Lori May para maghatod karon dire og nakita pud namo no kung unsa mo ka buutan nga pagkaginikanan. Og deserve kaayo no nga i-surprise sa anak kay buutan man. Oo. Gusto man niya daw ma-experience po ninyo ang na-experience po sa iban nga ginikanan no nga na-surprise. Nga, nalipay ta? Ako, kain ka nalipay. Wow. Okay, sige. Happy anniversary. Kita na po tapuhon ni 40 years na. Okay, walang pa ka na to. Happy anniversary.